Klase sa Patupat National High School sa lungsod sa Barili. Nabalda gagahapon sa buntag kinihuman 15 ka mga tinunan ang giingong nasudlan sa daotang espiritu. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Sa video nga gi-upload sa usa ka netizen, makita nga gitabang sa mga magtutudlo ug sa ubang mga tinunan. Kining pipila ka mga estudyante nga gilagway nangisog ug nagsyagit-syagit. Among mga tinunan, mga babae nga nagpangidaron og 15 ngadto sa 16 anyos, mga grade 7, junior high ug senior high students. Giingong nahitabo ang pagtabang kanila alas 8:30 gahapon sa buntag. Matod sa prinsipal sa tunghaan nga naundang gyud ang ilang klase tibok adlaw gumikan sa hitabo. Napo kanila ang gidala sa mga sakop sa MDRRMO ngadto sa Santa Ana Church alang sa exorcism. Samtang uban gidala sa infirmary. Apan matod sa prinsipal nga wa sila na possess kundi nakasinati og mas psychogenic illness. Base sa amo ang pag-interview sa mga parents kay nangari man sila ilang anak is kuan kana stress kay walay tarong tulog, walay tarong kaon, dili mamahaw, mari sa eskwelahan, then maligo nga walay kay tarong nga tulog. Then base sa giingon ni Father Qui is kuan ang tawag ko na ato is mas psychogenic illness. Pasabot nga due sa ilang stress nga wala sila yung tarong nga pahuway. And more on kuan ilahaw, ang ilang time is more sa pagsigig cellphone. Dugang sa prinsipal nga karong adlaw gisuspenso paghihapon ang ilang klase alang sa gipahigayon nga intervention program. Lakip sa gipatawag ang mga ginikanan. Samtang ipaubos sa sub sa stress debriefing ang 15 ka mga tinunan. Kahapon nato exorcist nga riya si Father. Then gisingan dahil na mo mga rooms, kanan nga mga rooms dire sa Patupat High School. Dayon kanang kuan mi mobalik sa istoryahan ang mga bata. Then including sa mga parents and of course sa mga teachers po. Usa sa niduaw sa infirmary kagahapon mao si Barili Mayor Janjan Garcia pagsiguro sa kahimtang sa mga tinunan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.